tropa, nakagawas na si Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. gikan sa St. Luke's Medical Center sa Quezon City. Kagahapon human gipaubos sa overnight medical observation. Gikumpirmar sa Malacañang nga nadala sa tambalanan ang presidente ning nakalabayng adlaw o Enero 21 tungod sa pagkadili komportable sa tiyan. Matod pa sa mga doktor, si Marcos nag-anto sa diverticulitis, usa ka kondisyon sa tinaing nga mahimong hinungdan sa kasakit o komplikasyon kung dili matambalan dayon. Human sa sunod-sunod nga mga test, gideklara siya nga anaa sa stable nga kondisyon o gitambagan nga mopahuway. Bisan pa sa insidente, ang presidente gikataho nga nagpadayon sa paghimo sa pipila ka mga kalihukan samtang anaa sa ospital. Sa iyang pagbalik sa Malacañang, gikatakdang makigtagbo siya sa mga opisyal. Ang palasyo ni pasalig sa publiko nga walay angay ikabalaka ug maayo ang panglawas sa presidente. Express Balita.